ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Iampo nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga ang mga tao maayo unta sa mga sakit, labi na ang sakit sa kalag kining garbo. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi nga unta hatagan sila sa kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluhi kami. Kristo kaluhi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluhi kami. Ginoo kaluhi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, Ginoo kaluy kanunay paglimpyo ug pagpanalipod ang imong simbahan. O kay kung wala ikaw, dili man kami maluwas, itugot nga kanunay ikaw ang magdumala kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa, gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. May komandante sa kasandaluhan sa Syria nga si Naaman. Bantugan siya o gitamod pag-ayo sa hari. Pinaagi kaniya, gihimo sa Ginoo nga madaugon ang Syria. Isog siya apan sanlahon. Ang mga taga-Syria sa usan nila kapag sulong sa Israel, nakabihag ug usa ka dalagita ug nag-alagad siya sa asawa ni Naaman. Miingon siya sa asawa ni Naaman, "Maayo unta nga makaadto ang akong agalon sa propeta nga atua sa Samaria aron ayuhon siya sa iyang sanla." Busa si Naaman miadto sa hari sa Syria ug gisuginlan niya ang hari bahin sa gisulti sa dalagita nga taga Israel. Ug miingon ang hari sa Syria, "Adtua ang hari sa Israel, ug padad-an ko ikaw og sulat alang kaniya." Busa miadto siya dala ang 3,000 kabuok sa lapi, 6,000 kabuok bulawan, ug napulo ka espesyal nga mga piste. Gidala usab niya ang sulat ngadto sa hari sa Israel. Mao kini ang sulat. Kining sulata nagpahibalo kanimo nga gipadala ko kanimo ang akong alagad nga si Naaman ug hangyoon ko ikaw pag-ayo sa iyang sanla. Sa dihang nabasa sa hari sa Israel ang sulat, gigisi niya ang iyang bisti ug miingon siya, "Dios ba ako nga may gahom sa pagpatay o pagbuhi nga gisugo man ako niining tawhana sa pag-ayo sa usa ka sanlahon?" Nangita lamang siya kapasikaran aron pagpakig-away kanako. Apan sa pagkabalita ni Propeta Eliseo nga gigisi sa hari sa Israel ang iyang bisti, gipasuguan niya ang hari o giingnan,
Nganong gigisip mo man ang imong piste? Paria kanako ang sanlahon, aron siya masayod nga may propeta dinhi sa Israel. Busa miadto si Naaman uban sa iyang mga kabayo ug mga karwahe, ug mihunong siya diha sa pultahan sa balay ni Eliseo. Ug si Eliseo nagsugog tao ngadto kang Naaman aron pag-ingon. Lakaw ngadto sa suba sa Jordan ug tunlob makapito ug mamaayo ka. Apan nasuko si Naaman ug milakaw nga nagbagutbot. Siya miingon, "Gipakaingon ko moari siya kanako sa gawas ug sangpito niya ang ngalan sa Ginoo nga iyang Dios ug iwarawara niya ang iyang kamot sa ibabaw sa sanla ug ayuhon niya ako." Dili ba ang suba sa Damasco nga mao ang Abana ug Farfar mas maayo pa kaysa mga suba sa Israel? Dili ko gusto nga adto ako maligo sa Jordan. Busa milakaw siya nga naglagot. Apan miduol kaniya ang iyang mga sulugoon ug miingon, "Sir, nganong dili man nimo tumanon ang gisugo sa propeta aron ka mamaayo sa imong sakit?" Busa miadto si Naaman sa suba sa Jordan ug mitunlob siya makapito, sumala sa gisulti kaniya sa propeta sa Dios ug nahiuli ang iyang pamanit sama sa panit sa usa ka bata. Unya si Naaman ug ang iyang mga kauban mibalik ngadto sa propeta sa Dios ug miingon, "Karon nasayod na ako nga walay laing Dios sa tibuok kalibutan gawas sa Dios sa Israel. Busa dawata kining gasa ko kanimo." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang akong kalagyohaw sa buhi nga Dios, anos aman ako makaatubang kaniya. Ang akong kalagyohaw sa buhi nga Dios, anos aman ako makaatubang kaniya. Sa mga ang lagsaw nangandoy sa nagadagan nga mga tubig, sa ingon ang akong kalag, nangandoy kanimo o Dios. Ang akong kalagyohaw sa buhi nga Dios, anos aman ako makaatubang kaniya. Ang akong kalagyohaw sa Dios, ang buhi nga Dios, anos aman ako muadto ug musudong sa naong sa Dios. Ang akong kalagyohaw sa buhi nga Dios, anos aman ako makaatubang kaniya. Ipadalang imong kahayag ug imong makakanunayon. Magtultol sila kanako sa unahan, ug magdala kanako ngadto sa imong balaan nga bukid, ngadto sa dapit nga imong puloy-anan.
ang akong kalagiuhaw sa buhing nga Dios. Anus aman ako makaatubang kaniya. Unya mo ato ako sa altar sa Dios, ang Dios sa akong kalipay ug kasadya. Unya magpasalamat ako kanimo diha sa alpa. O Dios, akong Dios, ang akong kalagiuhaw sa buhing nga Dios. Anus aman ako makaatubang kaniya. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligon punta sa mong pagtuon, ug agaga kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ka. O Ginoo. Sa dihang nahiabot na si Jesus sa Nazaret, miingon siya sa mga tao sa sinaguga, apan sultihan ko kamo niini, ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako, tinuod nga daghang mga biyuda didto sa Israel sa panahon ni Elias, sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig og tunga, ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila, kundili ngadto hinuon sa biyuda sa Saripta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo, apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini, nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinaguga. Nanindog sila og ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan og mi pahilayo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot niining sanlahon nga sinaaman nga successful kaayo siyang kinabuhi isip right hand sa hari sa Syria, pero naa siya'y sanla or sakit nga leprosy. Bisag unsa niya kamaayo sa gubat, di siya makabuntog sa leprosy. Lingay mong tupad na gusto kang maleprosy. Ingna ko no. Ingna dato kay ka, sikat kay ka sa tanan. Ana, ang tanang tao mutahod nimo, pero naa kay leprosy. Ang sawan, inahan ka. Or naa kay
AIDS doesn't matter. Hindi taganahan anang sakit. Pero sinaaman nakabihag. Ang iyang binihag ba? Slave, captive. Maoy nakasugyot niya nga naay propeta dito sa Israel nga gamhanan kaayo si Eliseo. Mao to niadto siya pamasin nga maayo. Pero tungod lagi kay leader siya, doon na sad siya standard sa iyang hunahuna. Gusto siya nga mogawas ang propeta sa iyang balay ug mo blessing niya aron maayo dayon iyang sanla. Pareho danan daghan kay dinhi mo ani mag-birthday, magpa-blessing no. Pero doon na say pamaagi ang Ginoo nga lahi sa atong pamaagi. Ug unsa may giingon ni propeta Eliseo, padtuan ra siya usas mga sulugoon ni Eliseo, niya giingnan siya, "Sir, adto lang kuno ngadto sa suba sa Jordan niya, tuslod didto kapito, niya maayo ka." Murang naglagot si Naaman, mautong nilakaw siya nga nagbagulbol kay wa matuman ang iyang standard. Di ba doon ay panahon maglagot tas Ginoo kay gihurot gid natog simba ang tibuok misa di Galyo nya imbis matuman ang imong ipangandoy di malaso na hinuon ka. Di ba naana no? Ana mga nobina sa Santo Niño adtuon ginatanang nobina. Ang resulta walang yapon madawat. Ay gusto nga mo pasar sa board exam, nagtinarong na gyud, gibiyaan ang kabit, wa na mag-inom, focus na sa ampo, siging tuon, pag resulta hagbong. Ang kadtonong iyang kuan, amigo nga siging pamabay, siging inom, hapit di magtuon, pasar noon. Usay maglagot ana. Sige kang pa inom ana mga food supplement para wa jud kay sakit na nagdialysis na noon. Ni ano'y sigig inom, maghigda alas karsada usahay kahubog, wa gyud madialysis, 85 na edad, wa gyud madialysis. Ikaw noon 50 pa edad, wa na katulo na magdialysis. Usahay maamong pangpari no, ngayo pag dialysis. Ana. Usahay maglagot betana. Pero ang gipangayo des Ginoo, ang iya gyapong ulipon ni Naaman mo nakasugyot, "Sir, ni naman ta dinhi. Wa man tingali mawa og imong sundon ang gisultis propeta, total ni naman ta dinhi." Og misunod nga medyo naay reluctance ba, miadto siya sa suba og nituslod og katulo og naayo siya. Mao na nga ningon si Kristo diri sa atong ebanghelyo, ang propeta gidawat or gidaig bisan asang dapita gawas sa iyang lungsod. Kay pag abot na ni Hesus didto sa Nazaret, gusto sa iyang mga silingan nga pamilagrohon siya kanunay diha sa ilang atubangan. Murag kami may imong silingan, pag milagrog maayo, gusto lang silang mutan-aw ni Hesus nga magsigig himog milagro. Pero ang gipangita sa Ginoo ang pagtuo nato. Kana bang mosunod tag unsay gusto sa Ginoo bisag supak sa gusto nato. Sige, lingay mong tupad. Ing na musugot ka kung ang imong bana or imong asawa mangabit. Na mudawat ka, imong bana o imong asawa, mangabit. Na suway lang. Ang uban de yun. Nabi tayo may share na ko, "Pader, kana ba magsikag hisgot o kabit? Kanang katong naingon ka nga, nay asawa nga, gihigugman niyang iyang bana, hastang mga kabit. Apil biya ko ato, Pader?" Ana siya. Kaya kining akong bana sukad pagkaminyo namo ambot og unsa ginaasod ani siyang utok nga buutan man siya pero magsigig yung pangabit ana.
Nya nga ako sang gibuhat matud pa niya, ako lang sa siyang sabton, ako yung dawaton, hastang iyang mga kabit, ako sang tawagan, moingon sa ko, dahi, ang uban ra ba kuno, mga minyo sad, ingon, iya kuno ingnon nga, ayaw lang kay palabig, padaan ni akong bana, kay ingon ani gini akong bana, mga bungkag ra ng inyong pamilya, o magpatuyang ka. E di man sa kuno dato ang iyang bana, pero, may tingin kayo mo daglis, kasi gwapo sa tingali kay tuyang bana, kay, daghan mo kuno babae nya igabot kuno sila magpanghupaw pa kuno yang bana kay suod naman kay sila di naman sa karon gikan dito ni tintal yo ko dayon ni Jesus makapa-impierno ra bagina manghupaw sa kuno ngilad bitagin ni akong gibuhat din ako na ibuhaton ay kaugma tuan na sad ana unsa may imo ikasulti anang tao nga kana bitang manghupaw nakahibaw siyang sala pero magsige ra gyapog buhat pero buotan gayon nasa koy kaila sa una sige ilitaw pa mi ba iya yung tirahan ang iyang mga uyab hasta sa mga minyo usahay yang uyabon tirahan gid niya ana ba nya mag suod man kay niya buutan sa kesya mo ay suso mag-istorya mas buutan pa na ako mas may pagkayangag pa niya akong naong buutan niya kayo hinimbahon sa kayo na kung anong imo maginang buhaton o baka masayon nga sala man na sige man tang simba mamanghupaw sa dayon tinuod gibitaw dong ay sala man gini na kung yang anong imo nang buhaton yun siya lami man di ko na siya kabiya sa lami ana sa uban na to magsigingon nga ay ako mubuwag magyuko ng babae or mubuwag magyuko ng laki ya ako magituyuan ang sa sukaran kag di ka mukaon ana no unsa man na siya mura na siya sanla ba mura sa na siya paralysis kana bang kada mong sala gitawag na siya spiritual sickness or spiritual paralysis kanang paralyzed nga tao magsige ginagpangandoy nga makalakaw or kaning iyang bukton nga nikoko mangandoy way taong di mangandoy nga makalihok nya sige ginagpatirapi pero magkoko gyud ana hunahuna na lang nimo igadako nga imo na nang palihokon pero ana gyud nya og ikaw imong igsuon or imong bana paralyzed di kalakaw imo din kasab-an nganong di kalakaw kasab-an dili sige imo ikang buang ka di ka mulakaw lakaw dia tindog dia jaga anak ita imong bana agas palaway dire sige di badada pa ui ka diha ako makasabot yung ko ana kayo kanagi akong isigi o kanang himo nga example ba ning sala kay nagatiman manggugog duha ka buok paralyzed sa akong pamilya si papa na paralyzed half body ako sang maguwang si Pedro hangtod karon paralyzed lang yapon gusto unta ko nga mukusog og lakaw si Pedro pero saon man gyud nga ana ra man gyud 1/4 ra man sa atong linaktan ang iyang linaktan hangtod karon 32 na nakatuig si Pedro akong maguwang pero believe kay kustanan ang iyang gamay kay nga malihok iya yung gi-maximize o nang daghan kay siyang nabuhat nga nindot sa among pamilya na anong koy ubang mga igsoon o pag-umangkon nga mga nindot kay mulakaw ay na lang no mo na nga kana ganing ang kaning manggong paralysis gakinahanglan nga atong dawaton akong gipangutana akong maguwang si Pedro nganong daghan makaigang nabuhat nahimo kamao na siyang moayo og TV mga relo radyo moasimbol pa og kanang mga sound system makamao na aning kuryente nga grade 4 rago na siya niya makahimo sa danang maghimog sibot maghimog bandi maghimo og banig kamao siya mula ana niya plumbing kamao sad siya panday kamao siya pertig yung kugihan na daghan kay siya nabuhat hasta gani pag-anhi dinis ato
ang kadtong naguba nga kanang soundbox nga gidasok na namo sa suok, iyang gihimo-himo. Oh, nitingog naman kasi ginabagan, hello, hello. Nitingog na, iyang giayo. Naog sa siya diri sa atong kusina, hinay kay mulakaw. Silas day marga atong cook, galibog na sa man hinay man kay ning stubo. Gitanaw po dito, ihiyas ang giayo, nisiga na ko di ano yung mga dili paralyzed, wag yun, kapasigag balik sa kuan stove. Ako nung maguwa, gagalison lang ko, gasipag ana, mauna no yung nakaayo. Matod pa sa akong maguwang, gidawat niya ang iyang kahimtang. Og unsa may iyang mabuhat, bisa ginagmay, basta makaayo, iyang buhaton hangtod siya mamatay. 32 years na siyang ingon anak. Gan kay siya nabuhat, wa siya nagmahay. So muna sinaaman naayo kay gidawat man niya ang iyang pagkasanlahon nga nanginahanglan siya sa Ginoo sa Israel. Mao nang kita mudawat. Mo tong asawa ni ingon ako, ang problema, wa na jud koy problema pader kaysa gidugayon sa among panagtipon na gani mi mga apo. Ingon ani man ni akong bana, ako na gini siyang gidawat. Ang akong gibati karon kaluoy sa akong bana og sa iyang mga kabit. Naluoy ko, wa ko masuko. Naluoy. Nindot no? Kakita kag paralyzed nga tao, sa imong bation masuko o maluoy. Kana kita gani kadiyag kawatan, kaluy inig pangawat niya sa inyo, kaluoy sa kawatan, gilungkab among balay. Ano ba? Kanang libakira, buwa-buwa yung babag panglibak nato, kaluoy niya. Sige glibak nako, gidaot kog maayo. Makabasa bitaw ko diya sa social media, ikaw ang paria ka, sige lang kag baligyag slat, hingwarta ka, mangingilad ka, ana. Nako kaluoy ani niya. No? Na may daghan doon. Nganlan pa kog tambaluslos, ana. Nako mura naman sa kuanin og termino dito sa mga politisyan na amo sa sila tambaluslos. Na-appeal sa ko. Nako, sige lang, kaluoy. Asuhay na ninyo mga asawa, inig pangabit sa imong bana, kaluoy sa kong bana nangabit. Nya mauli imong bana, mag-wild, tamparoson ka, taktak imong ipon, kaluoy sa kong bana, gikulata ko. Ang iyang problema ang gamay karon, aning ni-share nako, ang iya namang mga anak, dagko na no. Ingon ko no, buwagi na nas papa. Kami na may naluoy nimo, wa man ginay ayo ng amahana. Total, dagko na bitaw mi, mabuhi na mami, wa na mo. Buwagi na aron malipay sa ka. Nga ako di siyang gitambagan, ang imong gibuhat, nagsubay kas Ginoo, sunda ang Ginoo, hangtod ka mamatay. Kahimo magikatong una, hangtod karon na noong tiwasono na ka. Guwang naman. Tiwasan na na. Og nalipay kayo ang Ginoo. Nako, pasag nila ng imong mga anak, kay wa sa na masayod sa ilang gibuhat o gipanulti. Galisod sa na silang sabot. Pero mauna ning panahon na nga imong ipakita nila nga mas importante ang pagpaminaw o pagsunod sa Ginoo kay mahimo ng tuburan sa daghan kayong grasya kaysa pagsupak-supak sa sugos Ginoo kay mosunod gitas gustos tao. Patay na noon ta diha. Muna diri sa atong tubag sa Salmo ningon ta, ang akong kalag giuhaw sa buhi nga Dios, anus aman ako makaatubang kaniya. Ang atog yung kalag mo importante. Muna dahil naghang musulti nimo, ayaw nagpalitan ng slot, ana, ay nagpaminawa, palit yung slot. Gilingay mo tupad. Sige jud kag palit. Naining text po nako, pader pwede nimo i-share. Daw yung kay kusuna, kusog kay kung musubay-subay, gagmay lang nakong ihatag, subayon gina nako nya masuko gyud ko sa sige na kong paminaw nimo pader nya sikag baligyang slot, sige na kong palit, ambot pader na usab man ko, dali na kay ko manghatag din ajud ko magkwinta sa akong gihatag. Insya di ra ko magsigig palit diha nimog slot, hasta dito sa among lugar na ay mga gubaong kapilya, ako na sang gitabangan aron maayo.
sa among parokya, sige na sa kog hatag ngadto. Nausab gyud ko pader, di na siya kuno ba magkanabang magsighunaw na. Nya daghan na sa Hinoon kuno kaing kwarta mo abot siyang kinabuhi kay sige naman siya panghatag, nalingaw gyud kuno kay siya. Yung siya i-share ni pader ay lagi sulti ako ngan. Of course, daghan man mo nga naingon ana. Congratulations. Ngawa di ba muramog na hibong kay wa man mo'y palit-palit. Mao nang muramog na hibong lain ana day na. Ako bitaw mo sanay akong bisyo got sige sa kong palit og slot, siging hatag o tanawan ning atong slot na atong simbahan nanindot. Ang atong kumbinto ana nindot na. Hasta kung balay ni cafe bungkag na. O ana tungod na sa atong slot nakatukod ta ng Kapilinya di Fatima. Ana kanindot ana mahimo ka na nimog ikaw ra na di pero kita dua ra slot na pressure demo nabugatan day mo ana wa kini nga to mga projects dinhi apil na nga to gipangtabang na to nga to sa atong isig ka tao sobra na siguro na 200 million ang atong nahimo. Gahapon nag-mission appeal diri si Father Dindo Yosores tungod anang ilang gibuhat na simbahan diha sa to kansuhi Argao lisod in taon kay ditong lugara ngari sila nato lipay kay sila paglakaw pagkagabi kay nakadala sila og 216,000 di ba pakpaktan wa sila magtuo kagamay aning atong simbahan ikumparar anang dagko kayong mga simbahan pero kadala sila 216,000 niya pagdayon niyang lakaw iya pag yung gi-check ang iyang GCash ingon siya di ana say ni sod pader nga 15,000 sa akong GCash di ba so kamong nakadungog kita atong GCash ni Father Dindo sudli ninyo tug maayo panghatag mo nakag mo barog tong iyang simbahan munindot na to atong masimbahan na gyud di na sila ngadto tent kadakog diferensya lipayon sa tas Ginoo mo na salamat ninyo kay ang atong SBF dag ni increase na sad na nasa tay 13,382 ka slots nga halin nya napay 46,618 nga available 500 pesos per slot ang ato sang DCHS para sa atong pista na nasa tayhalin nga 3,467 na pay 26,533 slots nga available tag 200 pesos nya nga atong 22 slot challenge nga tag 4,400 niabot na sag 82 ang atong nadawat atong pakpakan ang namalit niini salamat kay ako ra yung hangyo para natong mga manggihatagon ug naa ganitay ikapalit og slot karon palit gidayon na kay 500 palit dayon na kay 200 palit dayon ay napag-unya-unya og tagaan kas Ginoo sa iyang gisaad nga gatusan kapilo labaw pagid ni ana ang kalinaw kalipay ug kabalaan sa atong mga kalag manindog ta mga manggihatagon mga igsoon si Jesus gisalikway sa iyang kaugalingong katawhan tungod sa ilang kakulang sa pagtuo kita nga nagtuo kaniya mudangop nga masaligon og moingon Ginoo patalinghugi kami Ginoo patalinghugi kami nga ang mga nangulo sa simbahan maisugong musangyaw sa pulong sa Dios ug uban ang hugot nga pagtuo puy-an nila kini magampo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi kami nga ang Kristohanong mga ginikanan magmalig-ong musunod kang Kristo nga mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi magampo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi kami nga ang atong pagpenitensya nining panahon sa Kwaresma maghimo kanato nga mas abli ngadto sa makaluwas nga gugma sa Dios magampo kita sa Ginoo Ginoo patalinghugi kami
nga ang mga masakiton, nga mibatig kalisdanan sa kinabuhi, makasinati sa presensya sa Dios, pinaagi sa may gugmaong pag-amuma sa ilang kabanayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga proyekto dinhit sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mga manunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga nangamatay nga nakig-uban sa Dios, makatagamtam sa tunhayng kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Makagagahom og maluluyon nga Dios dawata ang among pangamuyo, nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Giluwas mo ako gikan sa salat, ug kanunay imong ipakita sa kayong away sugod, sa kayong away sugod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, himua alang kanamo nga sakramentong makaluwas kining ubos nga gasa nga among gihalad kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kadinyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Among nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angayong matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhaig makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil nang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo.
Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og nihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kadinyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nga. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga sayo kami sa mga nagkasala ka namo,
ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang ingarian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kalim. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Kinimaw akong lawas, nga akong gihatag sa inyong kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, iula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Ining langit ng kalanon, idawat sa kabus, ang sagaway kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. Ginoo, maglimpyo og maghiusa unta kanamo ang pagkalawat sa imong sakramento. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasang atong nadawat ron mao ang healing power of God. Nya maato raning makabot kun motuman kita sa iyang gusto,
dili ta magsigig paningkamot nga ang atong gusto mo itumanon sa Ginoo. Salamat sa nituman sa gustos Ginoo, siging palit og slot nga hinato, atong padayonon ang pagpamalit og slots sa atong SBF DAG, tag 500 pesos per slot, nga ang ato sad nga kaning DCHS, tag 200 pesos per slot para sa ato ning kapistahan og sa Holy Week. Nga nasa tay 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Ang ato sang DSAP nagpabilin sad nga open, so kamong naay 500,000 pesos nga wa gamita, pwede sana ninyong ibutang dinhi aron atong magamit. Nga ato ning gibuhat aron sa pagpalambo sa atong pagtuo o sa pagpanindot sa atong simbahanan, agig pagdaig sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Nausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa kaluy, Ikaw ang among amahan, magbubuhat manunubos, o Ginoo sa ngatanan. Jesus maluy kakanamo, pasayloon mo kami, ang salagi dunta namo, dili na mag-usap.